May adlaw diha my friend. Karong adlaw ubani ko ninyo sa lugar kung asa pinakauna mosidlak ang adlaw sa tibuok Pilipinas. Tara, ubani ko ug atong i-explore ang Pusan Point nga makita sa Caraga, Davao Oriental. Kung naa ka sa Caraga, Davao Oriental, isa sa pinakanindot adtuan ang Pusan Point. Makita kini sa Barangay Santiago. Kung tan-aw nimo sa mapa, mao ni ang pinaka-east part sa Pilipinas. Pasabot lang nga diring dapita pinakauna makita ang sunrise sa tibuok nasod. Diri pud giheld ang first millennium sunrise sighting atong year 2000. Gitawag kini diri nga first light, first sight. Before ka makasulod, kinahanglan nimo maglagbok ug magbayad ka og entrance fee. Pag sulod pa lang nimo, sugaton na ka sa mga diorama nga nagpakita sa kultura sa Mandaya. Madungog pud nimo ang authentic nga mga boses sa mga Mandaya while nagabaklay ka sa sulod. Makita diri ang mga political figures sa tribo, gikan sa mga tribal leader ug mga tribal warriors. Ginapakita pud diri ang spiritual ritual sa tribo. Naapoy mga babae nga magbuhat og dagmay nga ginatawag. Mao kini ang tela sa Mandaya tribe nga ginagamit nila sa ilahang mga sanina ug upan pang mga activities nila sulod sa tribo. Ang kasagaran ni mobuhat niani ang mga babae. Ginapakita pud sa museum kung unsang klase nga mga pamaagi sa panginabuhi sa tribo Mandaya gikan sa pagpananom, pagpangisda ug paghunting. Diri nga museum gipakita ang mga tribal leaders sa kinatibuk-an sa Mandaya tribe. Nakabutang pud diri ang mga ancestral domain map sa tribo sa kinatibuk-an sa Davao Oriental. Og syempre dili jud na mawala sa tribo ang musical instruments niini. Og makita po nato diri ang colorful kaayo nga mga sinina sa Mandaya. Nindot kaayo ang gibuhat sa lokal nga panggamhanan kay gi-integrate yun nila ang cultural awareness as part sa ilang turismo. Importante kini para sa mga bisita kay matagaan ang mga turista og overview sa kultura sa lugar. Og syempre ang isa sa pinaka-importante nga function sa Pusan Point kay ang lighthouse niini nga naghatag og warning sa mga barko or mga bangka ug nagahatag pug kini og navigational aid. Pauli na unta ko hangtod sa naakoy nakita nga mga mangingisda ug mao kini ang ako ang nasaksihan. Sa pag-abot nako diri sa Pusan Point, isa lang ang akong maingon. Caraga Matimawa.